Hoy, ikaw ba? Gisilduhan ka para mo trabaho sa imong trabaho. Overloaded naging kasi imong trabaho. Galisod na kaghuban sa imong trabaho. Kapamantay pagi ka sa trabaho sa uban tao sa imong kauban. Supposed to be ka na imong trabaho, dapat tabangan pa ka sa lain tao para mahuman imong trabaho kay grabe ka loaded, grabe ka hektik. Unya, makuha pag mo mamantay sa trabaho sa imong kauban. Noon sa di ka. Ha? Galisod na kagkuha sa imong kuta. Galisod na kag-apas sa deadline sa imong pangtrabahoon nga mga trabaho. Unya ikaw, gisadlain pag trabaho sa lain, gabantayan pag mo imong mga kauban sa trabaho. Sa man ka, trabuhasan ang imuha. Asig pamantay sa trabaho sa imong kauban. Okay? Gamay laging kay imong sweldo. Di pa inap sa imong gitrabaho. Overloaded pa ka, gamay ra kag sweldo. Unya, kuha pag mo sa deadline og pamantay sa trabaho sa lain tao. Ha?